oh. Kay landong unay kahoy oh. Ito ka. Pampagyo din pag yung bagnot. So na, gurami. Grabe yung gurami dun sa ano? Ganyang kalalaki oh. Ganyan. Sa Angeles. Gagmay na sa gusan. Kita ka. Pedali na naman guys. Yung nyug ng buhok ko. Ay yung buhok ko. Daming bunga oh. Lah, sumala kuryente mo na. Naghawid naman diyan pa kay kuan na pa. Naghawid na lang sa buhok ko kuryente. Ayun oh. Di ba kuryente oh. Naghawid na lang sa buhok ko ba, hapit na matumba. Kuryente. Ayun guys oh. Kuryente oh. Nakasabit dun sa ano, buhok ko. Sa nyug. Tapos malapit na matumba. Ibig sabihin yung kuryente na lang nagdadala ng ano. Kasi lalaman na po. Sama ko hindi ba? Hadlok ng video. Ano naman? Ayun niya, magbabiral siya. Kasi lalaman na po. Nana ba? Toyak ay. Alaman. Gini, ngingini. Hurot na siguro nyo. Ako ay tubig sa una taga. Dili naman taga lubot naman sa una taga hawak na karon og isa naman. Ang dagko di kayo. Kay palad. Kami kuha to dagan na. Asa madapit ng Agos ani? Dagat. Doon maganda sa malapit sa Agusan ito. Ano gani, nangingain yun doon.
Dito ta si. Isawan. Isawan ta. Yan na yun. Dito ta sa kwan. Sa muk. Tak ta dito. Pag wala ulit. Malaking tubig. Lipat kami guys, lipat. Mabot na nila na. Dami oh. Naghanam dayo. Kala kuha na mo itong diring Na, warang ni. Isa ra diga. Itom kayong kuan mga, Isa ra kabalikan. mga itim yung mga dito ano? Tilapia. Mabaw sa ako eh. Oh, mga itim guys, yung mga tilapia dito. Mabaw sa ako ang kuha na mo. Lami kini ba no? Tambo kayo. Gamay ron kakuha pa. Agay. Buhay. Paborito man ay kuan. Ang sana. Elisa. Ito ba yung panguha niya kuan? Okay. Sana. Ano? Tigong na na. Tigong na na. Buhay. Ang kuha mo ka ng hipa. Po, ay si Elisa. Ah. Asawa ko. Gusto mong ganon dyan. Ano? Buwang na anak. Tigong na na. Di na naman ditlan. Ulo takit-kiton. Kit-kit. Butong kuan humok. Agya po di tukar arthritis mo ron. Dito pikan. Daghan ra ba? Bantu ng dugay kang gumawa ni ka. Hindi pa. Sanilas, sanilas. Dugay siya guys, sige siya picture guys pan. Tubig. Ada. Lipat kami guys. Langit. No. Dagat na nito no. Minibits, minibits. Guwapo mo siguro maligo dre. Hangin. Ano? Minibits buwa. Yan si pangalan na. Minibits gani. Ganun kuan. Oh, klaro. Pinapit mo ang punto. Lah. Dami oh. Dami. Mga bunog man yung nadre. Ano yun dre oh? Na.
Tabunan dyan na kapag kuhan. Tabunan dyan na. Ano pa kana ribong anak mo ko ni. Asa? Dali. Wala yung sulod lagi. Ano ito? Ato, kung ba tanaw? Ano? Cuma. Lalom na.